RMN Listen Me Anodan Basket Edition Exact location sa atong team karon na ata sa F. Torres Street, Barangay 7A. Naanatay na dungog dire nga tagbalay. Ato siyang ayuhon. Atong ikumpirma kung DXDC ba gid. Tara sunod ta mga kasama. Maayong buntag nay. Mayong buntag usab. Ilaylahon na to si Nanay Vian. Si pangalan nay? Ako si Erlita Lahoy. Kamo diri sa inyong panimalay. Solid DXDC gid mo. Solid dayon nga Desi always. Alright, ayan. Nay, mangutan namin sa imuha, be. Kinsa ka ang guest karon no sa nga government agency sa programa ni Ma'am Maisel or Rajuman Maisel Meral Galve sa serbisyong straight to the point. DSWD 11. Agoy, sure na jud nay. Sure na sure. Sure na kay si Nanay. Kay sure na kay siya. Correct ang imong answer nay. Modawat ka sa atong usa ka basket nga grasya. Yay! Ayan. Pampamahaw na nay. Isa-isaw na to ang sulod sa basket nay. Sige daw nay. Naatay? Hotdo. Ham de ham. No? Sani? Bulad. Bulad. Kani? Mantika. Mantika. Wow. Mantika o itlog or mga eggs. Yan, solve na kayang pamahaw mga kasama. Congratulations Nanay ug sa imong pamilya. Thank you very much sa DXDC. Kauban si Nika, si Sheila ug si Rajuman Joel Viray kini si Rajuman Aimee Ginita, Tatak RMN. RMN Listen Me Anodan Basket Edition